Kuya JEV Channel. Aming buntag inatong tanan, no? Especially sa atong buhay nga Dios. So karon na ako'y paabot sa inyo nga verse of the day, diha sa Isaiah 65 versikulo 2. Ingon si Lord, sa tanang panahon andam ako pagdawat sa mga taong masupilon nga wala magsubay sa dalan nga matarong, kundili nagtuman hinuon sa ilang gusto. So diri nga verse aton masayran, no, nga grabe ang dakong gugma ni Lord sa aton. Una, kanang makapangutan na ka sa kugulingon nimo nga dawaton pa ka ako sa akong kaugalingon, dawaton pa ka ako sa Ginoo. Kaya nga naman luyo sa akong kahugaw, luyo sa akong ka makasasala binuhatan. Kanang mga tao nga makaingon ana ba, kay namo gud tao nga kanang makasulti na nga dawaton pa ka sila, maputol pa ka ilang sungay. No, nabasa nato ganiha dira sa Isaiah nga si Lord andam pagdawat sa mga taong masupilon. Kay inana kadako ang gugma sa Ginoo. Kung sa imong una-una dili ka dawaton sa imo ra nang una-una, timan-i si Lord nagsulti na kaya niya dawaton ang taong masupilon nga wa nagsubay sa dalan nga matarong mo dili nagtuman sa ilang gusto. So kung nakapangutan na kasi mong kugulingon nga dawaton pa ka ako, yes, basta ikaw mo confess lang ka sa Ginoo, kanang whole nimo kasing-kasing, kanang i-release nimo tanan sa Ginoo, kanang nang tanan nga mga burdens mo kasing-kasing, tanan nga mga sala nimo confess nimo sa Ginoo, dili na ka mo balik diha nga mga butang. So walay rason nga dili ka dawaton sa Ginoo, kay nga naman si Lord manggod wala nagtan-aw kung unsay mong standard, wala nagtan-aw kung unsay mo nga status, wala nagtan-aw kung unsa ka manamit, wala magtan-aw kung unsa ka kitsuraan. Ang gitan-aw ni Lord kasing-kasing nimo. Kay wala basi ni Lord kung nano imo mga kalihukan, nano imo nabuhat sa kalibutan, kundi ang gibasihan ni Lord ang kasing-kasing nimo. So yan lang po ang verse of the day. Hope nakakuha mo og lesson sa inana nga mga verse. So kitang tanan gigugma ta sa Ginoo. God bless. Og thanks sa inyong pagpaminaw. Hope nga kini nga vlog, kini nga word of God kanang mukalap gani kay tungod kitang tanan gigugma ta sa Ginoo. God bless po sa lahat. Stay safe. Thank you po.